Gitipukan sa katawhan sa Hitagom, Misamis Oriental ang gituuhang batang healer gikan pa sa mahayag Zamboanga del Sur. Nakadani sa atensyon sa mga residente si Novin Villaluz tungod matod pa sa iyang abilidad sa pagtambal sa mga masakiton. Usa lamang si Alberto ang nagtuo nga makaayo sa sakit si batang healer. Gani iya mismong nasaksihan nga nakalakaw matod pa ang usa ka tawo nga nakapanambal kang Noven. May usa ko nito ani sa batang healer kay ni alibyo ang iyang pagtambal. Pinaagi ani yang pantambalan nga dili kalakaw. Nga palakaw niya ang tao. Samtang dako usab ang pagtuo ni Rosaline Dagkutan nga taga Initaw, Misamis Oriental kinsa personal pa nga midayo sa Hitagom sa pamasin nga matambala ng iyang kapikas nga nag-antos sa mild stroke. Sumala pa ni Rosaline nga naaghat kini human matud pa naulian ng iya mismong inahan nga nakasinati sa samang balatian human gitambalan sa giingong batang healer. Kuan lagi na katambal ni kay para maulian siya kay di man siya kay kalakaw. Daghang tawo ang mituo nga gasa kini nga gihatag sa Ginoo. Apan aduna usab ang mga nagduda ug nang hinaot nga masuta kini pinaagi sa tabang sa mga eksperto. Subay niini gipamugos sa Hitagom Municipal Police Station nga walay permit gikan sa PNP ug mismo sa Hitagom LGU ang pagpahigayon sa operasyon sa gituuhang batang healer. Sa among assessment is in order naman po nga mong paghatag security din sa Gitagom, especially diri sa area sa highway. Sa among naibalaan is wala sila gihatag nga permit sa amo, then wala pud sila coordinate sa LGU. Wala pud may magdahom nga daghan de kay ang kuan mga tawo nga money diri para magpatambal. Gipasabot pa ni Lieutenant Damson nga sila na mismo ang nangunay sa pagman sa dalan tungod kay nakamugna kini sa bugat nga dagan sa trapiko. Yes, amo po gi-direct, gi-assess para nga ma-maintain nato ang smooth flow sa traffic. Bisan pa man sa lain-laing opinyon sa abilidad sa maong batang healer, alang sa pipila ka mga residente, usa lang ang ilang gisaligan, ang pagtuo sa Ginoo kaysa katapusan. Ang pagtuo sa Ginoo ang makaayo sa mga masakiton ug kinahanglan gahom sa Ginoo lamang ang magpatigbabaw. In the heart of changing lives, Brigada JM Salise sa 102.5, Brigada News FM Cagayan de Oro, the Music and News Authority.